Mr. P. Mr. President, unsa naman ni daghan nagbalita nga wa daw kay bili ang mga pulis. Di na magpates, wa na daw ng drug test kay imong gisuggest. Oh oh oy, oh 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 oy, oh oh oy, oh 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 oy. Anong dapig daw ka sa mga adik, ipatay nga biktima gani sa adik kay wa daw kasubay na ay anak sa adik nga gamay. Asawang gipatay kay lulong manggod sa druga, mga adik sila bay. Ihay ng rip ng hipo ug manigpas kada mulabay kay na ako noy ni hunghunga demonyong panuway. Mga bangag ang buang bay maong pataka ragli kay mga advance manggod ang utok maong di nakasabay. Ngano daw ni Mr. President, unsa naman ni daghan nagbalita nga wa daw kay bili ang mga pulis. Di na magpates, wa na daw ng drug test kay imong gisuggest. Oh oh oy, oh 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 oy, oh oh oy, oh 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 oy. Nun daw sa nadakpan di daw sila dautan kay makaaptik daw ang droga sa trabahong binuutan. Dili daw tanang adik kay tawagong dautan. Maiingon sa pulis nga general sa katiling ban maong magsige lang tagsyabo, magsige lang tagsyabo, magsige lang tagsyabo, magsige lang tagsyabo aron maadik, aron maadik. Maong magsige lang tagsyabo, magsige lang tagsyabo, magsige lang tagsyabo, magsige lang tagsyabo aron maadik, aron maadik.